Sa Kolosas 3, versikulo 1 hangtod sa 3, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa versikulo 2, huna-hunaa ang mga butang nga langit nun, dili ang yutanon. Sa versikulo 3, kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago na uban ni Kristo diha sa Dios. Busa igsoon, isip mga nabanhaw uban ni Kristo, magkinabuhi gayud kita nga langit nun. Atong ipakita sa atong mga kinabuhi nga ang Dios ania sa atong mga kinabuhi. Isip mga gibanhaw ni Kristo, isip mga niluwas ni Kristo, isip mga gipakamatyan ni Kristo. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga ang atong kinabuhi natago na gayo diha sa Dios. Ug wala na gayoy makailog, wala na gayoy makakuha niana sa atong mga kinabuhi. Busa dili na tutugutan na ang demonyo muguba sa atong mga kinabuhi. Isip mga niluwas ni Kristo ug isip mga gipakamatyan ni Kristo. Busa igsoon sugod karon, magkinabuhi gayud kita nga langit nun. Magkinabuhi kita nga adunay Dios. Dili kita magpatintal sa mga butang nga kalibutanon, sa mga butang nga yutanon. Tungod kay mao kanay mga babag sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Isip mga gipakamatyan ni Kristo, magkinabuhi kita nga langit nun. Kaya ang atong makinabuhi natago na gayo diha sa Dios, pinaagi ni Kristo. Kitang tanan naluwas, pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. O kitang tanan nabanhaw gayod uban kaniya, pinaagi gayod sa kamatayon ni Kristo. Busa igsoon, magkinabuhi kita sa kanunay nga adunay Dios, atong isentro ang atong makasing-kasing ug unahuna ngadto sa Ginoo, sa mga butang nga langit nun ug dili sa mga butang nga yutanon. Atong hinumduman sa kanunay nga ang atong kinabuhi iya sa Dios ug dili iya sa kalibutan. God bless sa tanan.